Kani resipi ha karon, dali ra kay ni, gibutang ra nako nig tubig dinhi, then ako ra na siya gitimplahan og asin. Karning karnero din siya, ako ra ning latan. Unya nagama pala ko diri og soup ni Karina, usa ra na kahiwa nga karning baka. While nagpaabot ko nga malata tong karning karnero, gihikay na din ako ning ipangbutang sa lamisa. Giusa ra nako nagsulod sa usa ka suldanan aron way daghang hugason. Dayon na po diri oy atsal nga pula nga gihulom sa murag idibol. Dili ni siya halang ning kalanuna. Dayon isunod nato ning kamatis diring wala ka panguros. Perting gagmaya, mga bayot. Murag taloytoy pa man siguro ning gipupo. Lami kay ni siyang kalanuna kay tamis-tamis nga asgad-asgad. Ato ra nang hinahinayon dira og kuha, mga bayot, karon di na mahimong ginamos. Kay kanarang unod mo atong ibutang, di nato na iapil ng sabaw. Kay di man po na sila muhigop aning sabawa. Kani siyang kalanuna, lami kay ni og naay tinula. Dayon isunod na ning dinugmok dinhi nga talong og kamatis man siguro ni. Kaning kalanuna, lami kay ni partner og luto nga baska kang pagkadungan. Dayon isunod nato ning ilaang pan dire. Kay kung sa atuwa di magsilbig way luto inig kinananay. Dire sa ila po di pod mabusog og walay tinapay. Duha ka klaseng pan og lavash ra day nang ako ang gihiwa. Okay na kay ni sa upat ka babang mukaon. At sa log pepino ra day nang akong gibutang. Kay min absent ang kamatis. Kulang na lang ng soft drink sira og karne. Aron mopungko na lang sila, then mangaon nami. Mabay pagbata sa akong binhi. Pagmata niya, gitunulan din siya sa iyang papa aning dulaana. Nakaingon kog color pencil ni siya. Og si Karen pa, slime kuno ni. Ambot, paglantaw nako, paghawid nako, mura magguma. Wa man guni kaniadto namo. Ang among dulaan sa una, bonbon og lapok ra gyud. Pero si Karina karon anay paligid-ligid oh. Humagkaon na mo, guys, lais day ko diri og mga prutas. Stylan stylan po nato na, mga bayot, kay aron madani sila og kuha. Bitaw oy, kalan-on na nila diri kada adlaw. Dagko kay ni mo nang akong gihiwa, peach day na siya. Human na mo kaon, nangay si Karina og pizza. Gitapulan ang inahan og gama mo nang gihatagan na lang nako siya ning kika. Gabi din ning pinalit sa akong brother-in-law. Wala na ako nakaon kay wala man ko gutoma. Mo nang ipakaon na to ni karon ni Karina. Lantaon na tong mukaon ba ni siya. Gitoslok-toslok man gayla niya oh, nangita na siya og cream. Kay sure ko cream lagi kan-on ani. Kanang gi-design design, gipatong-patong anang gapula-pula ana ang ibabaw. Di gyud na niya pansinon, mga bayot. Lantawa unang gikaon ang cream gyud taon sa ibabaw. Yummy! Yummy na ga. Palcem ceny. Aj. Čimečku. While galingkod ko dire, naglantaw niya o nagbantay niya, dali-dali siya saka nako kay naa siya gihunghong. Ha? Napa siya pahunghunghong ng dalunggan, unya gatas ra daay gipangayo. Kaduha pa niyang gibalik-balik. Kita siyang ako ang givideohan. Aw, gidali-dali din niya sumbag ng kamera. Lantawan ninyo. While lang nga pimi dinhi, kay alas 6 naman diri sa hapon. Kani akong binhi diri di kapuyo bisag asa adto. Unya sandig-sandig anang bugnaw nga simento. Wa pa gyud taon ni nawala niyang ubo og sipon. Namalong naman ganig suga oh. Murag simana na kape ng ubo ni Karina. Wa pa gihapon himbulag niya. Hantod karon gainom paghapog tambal. Pero okay ra hinuon kay wa ra siya hilante. Uso man gud dinhi sa planetang ako ang napuy-an ang ubo og sipon. Do you want ice cream? Candy. Chocolate. Puros yihi oh, pero pagkanon og luto og sabawng karning manok, wa gyud. Si hi. Hi, Si gwapa ko. Papa ko. Yo si lantaw mo. Lantaw Lollipop. mo. Lollipop. Lollipop? Do you want to eat lollipop? How about rice? You eat rice? Soup? Pizza? Yeah. Cookies? Egg? Como? Boxing? Okay, you say bye-bye. Bye-bye. You say thank you for watching. You say see you See you tomorrow. tomorrow. Bye-bye. Goodbye. Flying kiss. Very good. Say bye-bye. Bye-bye. Again. Say bye-bye. Bye-bye. Say bye-bye. Give me, give. What? This? Yeah. That's empty. Yan, gitaktak, mga bayot. Oh, nakaingon siguro siya og kanang kuan. Napay sulod sa sulod ba? Lima ka sulod na pero gihurot niya kaon. So diri ra nako tapuson akong sitsiburi sikar madlaw. Salamat sa inyong paglantaw and don't forget to subscribe my YouTube channel. See you tomorrow. Bye-bye. See, bye-bye. See, bye-bye.